Pre, Unsa may imuhang mga problema, pre? Na, pre. Kung problema kang hisgutan, pre, astang daghana, pre. Oy, grabe kog problema karon pre. pero dain pa ato ang hisgutan, pre. Kanang kuan, pre ba? Kana bitawng maghisgot ta og mga plano bitaw. Plano sa kinabuhi ba? Kay sa ako lang pre. Para nako. Indot siguro, pre, no nga kana bitawng ikaw mahimong presidente, pre, no? Matay Pre, pagkadako po nimo og pangandoy, pre, oy. Ayaw pag istorya ing anak, pre, oy, presidente. ikaw gusto ka mahimong presidente mo na imong plano? Matay kung ikaw magani mahimong presidente, pre. Nah. Hutdon ka siguro nig buhat og tinapan ning mga tao ning Pilipinas, pre, kay imong naong lang dano. Matay, kurakot man kay kag naong pre. Ay, ing anak nga mga plano. Plano pud nimo nga. Manay mga klaro kanang mga plano kanang maayo gyud para man ba nindot ang dagan. Ay sus nimo, pre. Ako, pre. Naku istorya nimo, pre. Kana bitong makahuna-una ta usahay, pre, ba nga kanang daghan kwarta ba? Nindot no? Daghan kag kwarta. So sa to pa daghan kay mga mapalit nga mga kuan. Pwede anang palit ka og kuan. Armalite, masinggan. Masinggan nimo nang tanan buang. Ay sus nimo, pre. Unsa man mo mga plano, pre? Oy. Mani ayo. Ako apod tutol pud ka sa ako ang mga plano nga mahimong presidente. Mus ka na imong plano. Matay, gusto nimo mahimong adunahan kay pupalit ka og mga Armalite masinggan kay imong masinggan no ng mga buang. Ayaw na. Mani klaro, oy. Lain tag istorya pre. Ako, pre, kung gipabutan man sa Ginoo, pre, nga kaeskwela ko ba, gusto na akong engineer, pre. Sa man mga plano nimo, oy. Kaeskwela ka kay engineer, pre. Naglisod magay mo palit og 1 kilong bugas. Tuhan, mga plano nga, oy, mga klaro, oy. Sus, Ginoo ko, may pamanguli tadi ani. May pamanguli na lang tani, pre. Sa man niya itong mga istorya, oy, puro roman yung mga burit. Pag ginahimo na ito bisan usa ba, may pamuli na lang tadi ani. Makaginansa pa siguro tadi ito agmuta ba matulog. Ang mga istoryahanan niya, oy.